Naa sa iglesia ang panimalay sa Dios. Ang iglesia mao ang balay sa Dios, ang puloy-anan sa Dios diha sa espiritu. Maingon nga malinawong makapuyo ang tawo sa iyang panimalay. Malinawong makapuyo sab ang Dios dinhi sa yuta diha sa iglesia nga balay niya. Makasalig, makapuyo ug makapahulay siya diha sa iglesia. Diha sa iglesia makapadayag ang Dios sa gitinguha sa iyang kasing-kasing. Ang kulor, plano, dekorasyon o kasangkapan sa balay nagpadayag tanan sa gitinguha sa kasing-kasing sa tag-iya. Kung dunay dili nimo masulti sa mga dili sakop sa imong pamilya, masulti nimo kini inig-uli nimo sa imong panimalay. Ang panimalay mao'y labing maayong dapit nga kapadaygan sa gitinguha sa kasing-kasing sa tawo. Maingon man sab dihara sa iglesia mapadayag ang gitinguha sa kasing-kasing sa Dios ug ang iglesia ray masayod niini. Busa kun buotang masayod sa gitinguha sa kasing-kasing sa Dios, magkinabuhi gyud ta sa iglesia. Daghan ang dili nato masabtan bisan pag-unsaon nato gunahuna kini. Apan kun muadto ta sa balaang puloy-anan sa Dios, kalit lang nga maklaruhan ta kalabot niini. Diha sa iglesia makauban sa Dios ang tawo. Sa usa ka bahin puloy-anan sa Dios ang iglesia. Sa laing bahin katiguman kini sa pamilya sa Dios ug naa niini ang kalihukan sa iyang katawhan. Busa diha sa iglesia makauban sa Dios ang tawo. Sukad sa sinugdan hangtod sa katapusan, gipakita sa Biblia nga ang kinadak-ang tinguha sa Dios pagpakig-uban man sa tawo. Panimalay nato ang iglesia. Sa wala pa ta sa iglesia naglaag-laag ta. Wala gyud tay pagbati nga nakauli na ta o nakaabot na ba sa atong dangatanan. Apan sa adlaw nga nakasulod ta sa iglesia, nakaamgo ta nga nakauli na ta. Human maglaag-laag sa daghang kaayong tuig. Nasayod ta nga sa katapusan nakaabot na ta sa atong dangatanan. Sa unang pagsulod nato sa iglesyahanong kinabuhi, murag naay niingon sa sulod nato nga mauna ni ug nasayod ta nga nakauli na ta. Diha sa iglesia nagkaloy-anay ug naghigugmaay ang mga sakop sa pamilya sa Dios. Niingon ang basahon sa Efeso, busa karon dili na mo mga langyaw ug mga dumuluong, kundili mga katagilungsod uban sa mga balaan ug mga sakop sa panimalay sa Dios. Naghulagway ang panimalay sa Dios sa kamabination ug gugma diha sa pamilya. Maingon nga puno gyud unta sa gugma, pagpasaylo ug pagdawat ang pamilya. Maghigugmaay, magpinasayloay ug magdinawatay gyud ang mga sakop sa pamilya sa Dios. Diha sa iglesia nagkaloy-anay ug naghigugmaay ang mga igsuon. Diha sa iglesia nagatimanay ug nagalagaray ang mga sakop sa pamilya sa Dios. Diha sa normal nga pamilya dunay mga tigulang maingon man mga batan-on, mga hamtong maingon man mga bata, kay nagkalain-lain magtinubuan sa kinabuhi ang matag usa, at imanon gyud sa mga hamtong ang mga batan-on, ug alagarang gyud sa mga kusganon ang mga maluyahon. Ang normal nga ilhanan sa iglesia nga balay sa Dios mao nga nagatimanay ug nagalagaray ang mga balaan.